Hello mga kabady! Ani ana usab ako. Ang inyong igsi kabady. Aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook mga kabady. Kung ugaling aduna ka may pangutana, i-type ang imong pangutana ug kita andam nga mutagad ug mutubag sa inyong mga pangutana mga kabady. Ug mutikang na kita ngadto sa laing pagtulun-an mga kabady. Ang tema, ang topic nga atong pagahisgutan karon mao kining pag-ampo mga kabady. Usbon ko, ang tema, ang topic nga atong pagahisgutan karon mao kining pag-ampo mga kabady. Importante nga ikaw ug ako, kitang tanan, ingon nga mga anak sa Dios, ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan nga aduna gayoy pag-ampo ngadto sa Ginoo mga kabady. Kay nagaingon ang Roma 12 nga pag-ampo kanunay. Unya ato sang mabasa diha sa Kolosas 4:2. Padayon kamo sa pag-ampo. Mao kadang mga pulong nga nasulat diha sa balaang kasulatan. Nan sugdan nato mga kabady diha sa mga pangutana. Unsa ang pag-ampo mga kabady? Kay kitang mga Kristohanon kamauman nga muampo. Aduna usay dili kamao nga muampo. Nan atong himuan nig pangutana mga kabady. Unsa ang pag-ampo mga kabady? Ang pagkakristohanon mga kabady dili lang pag-apil og usa ka relihiyon. Una sa tanan, usa kini ka pakigrelasyon sa buhi nga Dios. Ang pakigdait o pakig-istoryahay importante kaayo. Aron adunay maayo ug nagatubo nga relasyon. Ang pag-ampo mao ang pakighinabi sa atong Ginoo mga kabady. Moistorya kita kaniya ug siya usab mo istorya nga ni kanato. Mao kini ang sakto nga pag-ampo. Dili usa lang ka linya, kundili duha. Adunay panahon nga mo istorya kita. Ug adunay panahon nga maminaw kita. Daghang paagi nga makig-istorya ang Dios nganhi kanato. Pero ang pinakaklaro mao ang mga pulong nga atong mabasa sa Biblia mga kabady. Mga buhing pulong diin nagadasig kanato, nagabadlong kanato, nagatudlo o nagagiya kanato mga kabady. Atong mabasa diya sa Hebrehanon 4:12 nga ang pulong sa Dios sama sa espada nga duhay sulab. Mo istorya kita kaniya o siya usab mo istorya nga ni kanato. Mao kini ang sakto nga pag-ampo. Pakighinabi sa Dios o pakigdialog ngadto sa Dios. Ug dili lang pag-istorya sa Dios mga kabady. Ikaduhang pangutana mga kabady, nganong muampo man kita? Usbon ako ang ikaduhang pangutana, nganong muampo man kita? Daghan kaayo og rason nganong muampo kita mga kabady. Pero ang duha sa pinakarason mao kini. Una, pagpalalom sa atong relasyon sa Dios mga kabady. Mao kana ang una nga pinakarason ngano nga moampo kita sa Dios. Aron nga ang atong relasyon sa Dios hilabihan kalalom. Aron pagpalalom sa atong relasyon sa Dios mga kabady. Sa ato pa kung moampo ka ngadto sa Ginoo, kanunay kang mag-ampo, mulalom
ang inyong relasyon sa Dios. Santiago 4:8 atong basahon ingon siya. Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo, mga kabali. Santiago 4:8. Wala nagpasabot nga tungod kay mga anak na kita sa Dios, lalong na dayon ang atong relasyon kaniya. Ang pagpalalom og relasyon kinahanglan lihukon ug trabahoon ni siya, mga kabali. Pinaagi sa paghatag og panahon sa pag-ampo. Atong masinati ug mailhan pagdugang ang atong Ginoo, mga kabali, diha sa atong mga pag-ampo. Kung taas ang panahon nga atong ihatag kaniya, masuod nato siya pag-ayo sama sa gibuhat ni Moises ug ni Josue. Atong mabasa diha sa Exodo 33:11. Mao nga moampo kita aron mailhan nato pagdugang ang Dios, mga kabali. Ikaduhang rason, pagdawat gikan sa Dios. Maunay ikaduhang rason. Una nga rason nganong mo ampo kita aron pagpalalom sa atong relasyon sa Ginoo. Ug ikaduha nga rason aron pagdawat gikan sa Dios. Mateo 7:7 atong basahon. Pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Mateo 7:7. Mauna ang ikaduhang rason, mga kabali. Adunay sobra 3,000 ka mga saad sa Dios nga nasulat sa Biblia. 3,000 ka mga saad. O kini mahimong mga saad lang nganhi kanato kung wala kita masayod niini o dili kita mahibalo moampo. Madawat lang nato ang gusto ihatag sa Dios nganhi kanato pinaagi sa pag-ampo. Ang Biblia nagsulti nga ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Pilipos 4:6, mga kabali. Apan sa dili pa kita mo padayon sa unahan, moinom sa tagkapi, mga kabali. Mao kana ang ikaduhang rason ngano nga moampo kita sa Dios. Una, pagpalalom sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Ug ikaduhang rason aron sa pagdawat sa mga butang nga gikan sa Dios nga atong giampo, mga kabali. Bosa, atong naibaluan nga importante gayon nga ikaw ug ako mag-ampo ngadto sa Dios. Unang pangutana ay ikatulong pangutana, mga kabali. Ikatulong pangutana, unsay mga prinsipyo sa pag-ampo, mga kabali. Ang pag-ampo, mga kabali, ang pag-ampo adunay mga prinsipyo nga pagahimuon, nga pagabuhaton nato sa diha nga moampo kita ngadto sa Dios, mga kabali. O subong kung ikatulong pangutana, unsay mga prinsipyo sa pag-ampo? Number one nga, mga kabali, pag-ampo sa tago. Usak ang pag-ampo sa tago, mga kabali. Usak na sa mga prinsipyo sa mga pag-ampo. Atong basahon diya sa Mateo 6:5 ngadto sa 6, ingon siya. Og kon mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila sa Dios. Apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat. Ato mabasa diya sa Mateo 6:5 ngadto sa 6, mga kabali.
Ang atong mga pag-ampo dili para makita sa tao nga kita mga Diyos nun. Ang pag-ampo sa tago nagpasabot nga ang atong motibo dili pakitang tao kundi para gayud sa Dios mga kabady. Mao kana ang una unsay prinsipyo sa mga pag-ampo mga kabady. Ug ikaduhang prinsipyo sa mga pag-ampo, pag-ampo nga adunay saktong pagsabot kinsa ang Dios mga kabady. Atong mabasa diha sa Mateo 6:7 ug 8 nagaingon, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan na hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Atong mabasa na sa Mateo 6:7 ug 8. Daghang mga Kristohanon mura og mga pagano. Sila nagtuo nga pinaagi sa ilang taas ug balik-balik nga mga pag-ampo mutubag ang Ginoo. Ang ilang pananaw sa Dios walay pagpakabana ug dili interesado motagbo sa ilang mga panginahanglan. Kini nga panghuna-huna sayop. Nag-ingon si Jesus nga wala pagani kita mangayo na hibalo ng daan ang atong amahan sa langit. Kini nagpasabot nga ang Dios nagpakabana ug andam siya motagbo sa atong mga panginahanglanon kung kita mangayo kaniya mga kabali. Atong mabasa diha sa Mateo 7:7. Ikatulo nga prinsipyo sa pag-ampo mga kabadi, pag-ampo uban sa pagtuo. Usbon ko, ang ikatulong prinsipyo sa pag-ampo, pag-ampo uban sa pagtuo. Atong mabasa diya sa Hebrehanon 11:6 nagaingon, walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo, kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang tanan nga nangita kaniya. Hebrehanon 11:6. Makadawat kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo mga kabali. Dili motubag ang Dios sa bisan unsa lang nga pag-ampo. Kundili kadto lang pag-ampo sa pagtuo maoy tubagon sa Dios mga kabali. Og ikaupat nga prinsipyo sa pag-ampo mga kabali atong mabasa diya sa Mateo 6:9 nagaingon, ingna niini pag-ampo amahan namo nga anaa sa langit. Mateo 6:9. Nga ang ikaupat nga prinsipyo sa pag-ampo ngadto sa amahan sa langit. Usbon ko, pag-ampo ngadto sa amahan sa langit mga kabali. Ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga pag-ampo sa iyang mga tinun-an diretso sa amahan nga langit nun. Ayaw pangita og larawan o ribulto. Hinoon pakig-istorya sa imong amahan nga dili makita. Sumala pa sa Mateo 6 versikulo 6, kapitulo 6. Kinahanglan mobalik kita unsay gitudlo sa Biblia aron epektibo ang atong mga pag-ampo mga kabadi. Apan sa dili pa kita sa moadto sa unahan, moinom sa tagkape mga kabadi. Ug ikalima nga prinsipyo sa pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus mga kabadi. Usbon ko ang ikalima nga prinsipyo sa pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Atong mabasa diha sa Efeso 5:20 nagaingon,
sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang, mga kabady. Si Jesus lang ang miadto sa cross aron pagbayad sa atong mga sala, ug tungod niini siya lang ang tigpatunga sa Dios ug sa tawo, mga kabady. Busa walay makaadto sa Amahan, gawas kaniya. Nagaingon ang Juan 14:6. Si Jesus ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, way makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Tungod sa atong pakighiusa kang Hesus, magamit nato ang iyang pangalan pagpangayo sa Amahan ug dunggon kita. Ang Biblia nagtudlo nga moampo kita ngadto sa Amahan pinaagi sa pangalan Hesus nga atong manluluwas o manlalaban, mga kabady. Og ikaunom nga prinsipyo sa mga pag-ampo, mga kabady, pag-ampo nga giniyahan sa Espiritu Santo. Atong mabasa diya sa Roma 8:26, nagaingon, sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato sa pag-ampo. Roma 8:26. Ug ang Epeso 6:18 nagaingon sab, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Bisan ug nangayo kita diretso sa Amahan pinaagi sa pangalan ni Hesus, kung wala magiyahi ug ubani ang atong mga pag-ampo sa Espiritu Santo, dili gihapon kini matubag. Ang pag-ampo dili pagpangayo unsay imong gusto, kundili pagpangayo unsay gusto sa Dios para kanimo, mga kabady. Madungog ang atong giampo kung kini sibo sa iyang hingpit nga kabubuton. Dili kita makahibalo sa kabubuton sa Dios sa atong kaugalingon, busa ang Espiritu sa Dios ang mutabang kanato. Siya ang mga liupo sa Dios para kanato. Busa una kita moampo, mangayo kita og tabang sa Espiritu Santo nga mugiya kanato, mga kabady. O ikapito nga prinsipyo sa pag-ampo, mga kabady, pag-ampo nga kinasing-kasing. Usbon ko, ang ikapito nga prinsipyo sa pag-ampo, pag-ampo nga kinasing-kasing. Atong babasa diya sa Jeremias 29 versikulo 12, 13. Jeremias 29, 12 o 13. Ingon siya, o niya musangpit ug magampo kamo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug hikaplagan ako ninyo, kay kinasing-kasing man ang inyong tinguha. Jeremias 29, 12 ug 13, mga kabady. Gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga Parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod nga sila nagsimba sa bakba lang, apan ang ilang kasing-kasing wala. Atong mabasa diya sa Mateo 15:8. Kinahanglan atong sabton o atong masabtan nga ang Dios wala magtan-aw unsay porma sa atong mga pag-ampo sa gawas, kundili ang porma sa atong kasing-kasing sa sulod, mga kabady. Atong mabasa diya sa 1 Samuel 16:7, mga kabady. Ang Dios wala magtan-aw unsay porma sa iyong pag-ampo diha sa gawas. Ang gitan-aw sa Dios ang porma sa sulod sa imong kasing-kasing sa diha nga ikaw nag-ampo, mga kabady. Busa din nila takutob, mga kabady, og salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa atong Bible study, og akong gi-shout out ang tanan kong mga kaigsuunan diya sa Sitio Bantayan,
Cordoba, Cebu, sa GCKG Church. Salamat sa inyong pagpaminaw, mga kabady. Ug ako sanggi shout out ang pinangga o minamahal na mo nga pastor, Lilian Guanzon, og si Joseph Francisco og Sarah Francisco. Shout out kaniyong tanan diha, pastor, o sa tanang mga leaders diha sa GCKG Church sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan. Busa, anhil lang takutob, mga kabady, og ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga panon, ana kanila mismo nimong kinabuhi, ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo og diniyogan sa Espiritu Santo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mga kabady.